Usa ko ka instructor sa college duol sa UC. But I rendered my resignation at the end of the school year 2015-2016 due to some reasons. During summer of the same school year, nauyab nako si Alvin. Dili niya tinuod nga pangalan. Who was a student in UC. Before mi nagkauyab, I already had a plan to apply in the university. Maong pag-abot sa May, I applied and was hired as an instructor. Most of my students are BS Ed, BEED, AB English, and Accountancy students since I was teaching literature subjects. My boyfriend was an engineering student in the same school at that time. So dili mi magkakita sulod sa school sa time nga ting klase kay lahi man ang ilang building. Our relationship went well and nobody knows about it. Kay gi-avoid man namo nga ma-issue unya. Before mi nagkauyab, he was in a relationship to someone who is a nurse for 4 years. Nagkauyab sila dihang estudyante pa ang babayi sa lain nga school, while estudyante pa sad ang akong uyab sa lain sad nga school. I-transferee man siya from another school. 2 years siya didto nikuha og BS ECE, unya ika fifth year na niya sa BSEE sa UC pagkauyab namo. 2 years before nahimong kami na sila nagkabuwag. Unknowingly, wala pa di ay naka-move on ang bai niya. Giteksan siya sa iyahang ate nga naa daw sakit ang girl og seryoso daw ang sitwasyon. Ug iya pod gisulti nako ang gitext sa iyang ate. One time, dihang naay holiday sa buwan sa June, niuli siya sa probinsya. Ato nga time, sige ko og tawag niya pero dili gyud motubag. Nagsugod na ko og pangulba kay basin og mubiya na siya nako og mubalik sa girl na maong iya ra kong gineglect. Kay labi na nga naay sakit ang babaye. Around 2 p.m., he called me back asking me to go home. Kay silingan raman mi og lungsod. Kay naa daw siya'y importante kaayo nga isulti nako ug dapat jud daw magkastorya mi in person. Nagsige na ko og hilak at that time kay feeling nako makigbuwag na gid siya. Tuod man, niuli ko kay gusto pod nako maklaro. Sige kog hilak mintras naa pa lang ko sa South Bus hangtod nakasakay ko ug hangtod nanaog ko ug nakita nako siya nga nagatang nako. He was also teary-eyed, maong mas nisamot jud ang akong pagtuo nga last na lang jud to namong adlawa. Gipasakay ko niya sa motor ug didto siya nagsugod og storya. Didto nako nahibaw-an nga nakikita di ay niya ang mama sa iyahang ex. Ug nangayo og tabang sa iyaha nga magpahospital ang girl kay mao daw ang kondisyon nga gipangayo sa babayi. Wa na pod nako napugngi ang akong luha atong higayuna. Naghilak na gyud ko pag-ayo to the point nga dili na ko kastorya. Nihunong siya sa daplin sa baybay ug didto mi nagstorya og tiwas. Gipahiran niya ang akong luha ug gigakos ko. Dihang nakalma nako, nagsugod nako og pangutana niya. "Are you breaking up with me, hon?" Mao ni akong gipangutana niya samtang gatan-aw siya sa akong nawong ug gatan-aw sab ko sa iyang nawong nga guol kaayo. Dayon ang iyahang tubag, "Dili, hon. Dili ta magbuwag ug dili na mahitabo." Nakigstorya ko nimo ani kay ikaw ang pinakauna nga angay masayod bahin ani. Dili ko gusto nga mobuhat og desisyon nga dili apil kay ikaw man ang akong uyab. Mura ko og naibtan og tunok ani nga point, pero mura pod napasa sa akoa ang bugat nga responsibilidad alang sa babayi. Maong ako siyang giingnan, "Han, kabalo ko lisod ni sa imuhang part. Kung gani maglisod ka o kinahanglan ka mupili namong duha, siya lang ang pilia kay ako maayo raman ko og lawas ug maka-move on pa ko. Dili pod ko gusto mupugong nimo nga motabang niya kay wala ko'y karapatan nga kuhaon niya ang hope nga nahabili niya para mabuhi siya. Tumana ang gusto sa iyahang parents, Han, kay basin og mabalik iyang gana mabuhi tungod ana. Ayaw lang kabalaka nako. Sakto ra para nako nga makahibaw nga gipangga ko nimo o girespeto ko nimo isip imong uyab." Naghinilakay naming duha ani nga point og niingon siya nako nga, "Dili, Han. Dili ko kinahanglang mamili kay ikaw akong uyab og ex na lang nako siya. Dili na ko makigbalik niya, Han. Dili ko gusto nga magbuwag ta. Tabangi ko, Han, og unsay angay nakong buhaton. Ayaw ko og biyai tungod ani, Han." Og gigakos ko niya aning puntuha. Abi nakog sa salida ra pwede mahitabo tong senaryoha. Wa ko nagtuo nga moagi mi sa ingon ato nga sitwasyon sa ikaduwang buwan pa lang namo. Galing man, wala jud mi nagbuwag. Iyang gikuyugan ng iyang ex nga magpa-check up og sakit kaayo para nako na magkuyog sila, pero gikaya nako para sa kaayuhan sa babae. Before siya miadto sa babae, ako siyang buhatan daan og positive quotes para sa babae. Usahay teksan ko niya og unsaon daw niya pag-motivate ang babae. Possible di ay daw mo grabe og makamatay ang sakit sa babae, pero maabagan pa og tambal kung masunod lang gyud ang medication. Sa sunod schedule sa check-up sa babae, dili na jud unta mukuyog ang akong uyab. Kay awkward daw kaayo niya ug dili po daw siya mahimutang maghunahuna nako kay basin daw maguol ko. Pero ako siyang gipush o gipasabot nga basin paagi to sa Ginoo para magpakabuhi pa ang babae. Gipakita ra jud nako sa akong uyab nga okay ra ko, pero deep inside, mura nako og gipatay kadaghan. Many times na mugawas ko sa klase ug muadto sa CR para maghilak. Some of my students nakabantay nga dili ko hingatawa ug dili nakaayo ko siaw. Dili na pod ko makatulog inig kagabii ug magsige na lang ko og hilak. One time, nakahilak jud ko sa klase. Kay tumungpod kaayo ang among gidiscuss ato kay ang poem na Invictus. But wala jud ko ni sulti sa rason nganong feel kaayo nako ang poem kay basin unya og makaybaw sila, mauting kay naunya nga same university rami sa akong uyab. Nikabat ang mga adlaw, laing schedule na sad unta sa akong uyab aron ubanan ang babaye. Og ani nga point, dili na jud daw siya mukuyog sa hospital. Wala na lang nako siya pugsa. Maong pagkasunod adlaw, ni adto na jud sa syudad ang mama sa babayi kay para kuhaon akong uyab. Walay choice ang akong uyab kundi mukuyog. Adto siya natulog sa balay sa babayi, maong sige na pod ko og hilak pagkagabii ana. Wala ko naka-duty pagkaugma kay hubag kayo ang akong mata og kapoy kaayo sa lawas. Nitunga og sayo ang akong uyab og nidiretso siya sa akong boarding house ug didto niya nakita ang tinuod nako nga sitwasyon kay every time magstorya mi, mura raman ko og dili apektado. Giignan ko niya nga dili na maguol kay last na lang to niyang pagkikita sa babayi. Kay iya nang giprangkahan ang ginikanan ug ang babayi mismo. Ug tuod man, wala na jud siya na nipakita sa babayi. Ang babayi magsige og text niya ug usahay mo chat ug ako ra pod ang makabasa kay ako man ang tig-open sa iyahang Facebook. Usahay basta magkuyog mi, ako ra pod ang modala sa iyahang CP. Nidangat ang simana, nahilantan ko. Gihatod ko sa akong uyab sa amua aron ma-check up ko. Kabalo man ang akong parents bahin namo, sukad pa nanguyab pa siya nako. Pagsunday ana, gikuha na pud ko niya kay magkuyog mi balik sa city. Every Sunday man mi magkuyog og balik sa city. Paglunis ana, walga saka ko padung sa third floor, dili na ko kaginhawa. Una dayon ako gitawagan ang akong uyab og giadto ko niya og dali-dali. Gihatod ko niya sa boarding house kay grabe naman kataas sa akong hilanat. Gitawagan pud niya sila mama o gihatod na pud ko niya balik sa probinsya. Nagpahimasmo ko pag-abot kay abi nako napasmo ako. Didto nasuta nga naa diay ko'y pleural effusion or tubig sa baga. Maong girefer ko sa syudad. Dihang naan ako sa private hospital, ni ana ang doktor nga operahanan daw ko kay daghan man ang tubig nga nakita sa ultrasound. Guol kayo ang akong family, labaw na ang akong uyab nga from day one sa akong pagka-admit sa hospital naa ra jud permi. Tigpakatawa sulod sa room. Akong room god ang kinabanhaan kay ako pod ang kinadaghanan og bisita. Mga estudyante nako. After operation, niuli ko sa probinsya ug guol na kaayo ang akong uyab kay layo na mi permi. Until naabot sa point na mukalit ra siyag tungha sa amua aron bisitahon ko. Ug basta naa siya, siya jud mo pakaon nako. Kay grabe man jud ko kaluya ato nga time ug daot na pa jud kaayo. Ug siya pod ang mupainom sa akong tambal. Atong higayuna, gihangyo ko sa akong uyab nga magminyo na lang daw mi para dili na mi maglayo. Ug para makapangunay na siya og atiman nako. Nisugot ko kay love man pud kaayo nako siya. Last September 17, 2016, 4 months pa lang mi kapin, gipamalayan nako niya kuyog iyahang pamilya. Pero wala pa dayon mi nakasal kay sige pa man ko sa akong medication og dili pa sad ko abtik kaayo. Pero wala pa dayon mi nakasal kay sige pa man ko sa akong medication og dili pa sad ko abtik kaayo. Siya ang nahimong kamot og tiil nako atong mga higayuna. Nag-stop siya sa iyahang pagskwela para maatiman gid ko. And then last March 2017, gikasal mi, and now we are soon to be called Mama and Papa kay pregnant na ko. My husband and I are so happy with each other og giatiman gihapon ko niya. Every time ma-recall namo ang nahitabo sa una, magkatawa na lang mi og nagpasalamat nga wala jud mi ni give up sa usag usa. Harmonious ra kaayo ang among relasyon ug madasigon kaayo mi permi kay matud pa niya. Ni survive man gani ta sa una nga uyab pa ta. Karon na ba nga magtiayon na ta? Love is indeed a very painful process. Yet if we will be brave enough to take it and bear its pain, it would lead us to a never-ending happiness. Ayaw og kahadlok nga mahigugma og masakitan ka tungod sa gugma. Because it is still the most beautiful thing that could ever happen to a man. Salig lang sa love. Because always, love is greater than anything. Diri na lang ko kutob. Salamat sa inyong pagpaminaw. Anne. Instructor, School Year 2016 to 2017, First Semester. Ug mao kana ang atong confession karong adlaw, mga ka-Usanian Freedom Board. Salamat sa inyong kanunay nga pagpaminaw. Kini diay si Inday Tala ug ayaw ninyo kalimti ang pag-hit sa like button ug ang pag-subscribe sa atoang YouTube channel ug apila na lang pud ninyo ang pag-click sa notification bell aron nga updated mo kanunay sa mga confession nga atong i-upload diri.